Ala, uy, nag-uul na gyud ko ay. Nahadlok na jud ko. Makaalarma na gyud ning sunod-sunod nga mga panghitabo sa ato ang nasod. Nakaalarma na gyud ka ning sunod-sunod nga katalagman ay. Una, El Niño phenomenon raman to. Unya karon lagi ay nanalagi mga linog ay. Ala, mauna gyud ni ba? Mauna gyud ni. Ginatagaan na ta og mga mensahe. Ginatagaan na ta sa kinaiyahan og sinyalis. Ginapukaw na ta nga dapat gyud makauyab na ta. Uy, hello. Uy, hello, crush. Nakabalita ko sa TV ba? Naglinog man daw dinaa. Unya, kamusta? Okay ra ka? Unya, wala gyapon kay pagbati sa ako ah. Wala.